may odto, no? May odto sa tanan. So murag akong tingog wala pa jud kay siya na ulian. But praise God kay dili na kay siya katol, no? So glory to God. Thank you sa mga nagpray. So hopefully na nagpray, right? But anyway, natakaron sa chapter 18, no? Sa Exodus chapter 18. Kagahapon na itong nahuman ang chapter 16 ug 17. Moto ang time nga ang Ginoo nagbubuog mana sa mga Israelita dito sa wilderness, no? Sa kamingawan ug ang buntog. Karon diri sa chapter 18, mao ni ang time nga ang father-in-law ni Moises mingduaw sa ilaha. So atong sugdan. Oh, but before that, magampo sa ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, hari ka sa tanan. Ginoo, ikaw among gitahod, ikaw Ginoo among gi-worship, ikaw Ginoo among ludhan, ikaw Ginoo among simbahon ug alagaran hangtod sa kahangturan. Ginoo, ikaw among gihatagan sa among kinabuhi tungod kay imong gihatag ang imong kinabuhi nganhi kanamo, Lord. Busa balusan ka namo, Ginoo. Higugmaon ka namo, Lord, kay ikaw ang una nga nahigugmangan hi kanamo, Lord. Salamat kay Ginoo. O Lord, salamat sa imong mga pulong o Dios na may nagahatag ka namo o God. O pag-ila kung kinsa o unsa ka nga pagka Dios sa imong mga katawhan. And Lord, karong adlaw magpadayon kami sa pagbasa, Lord. And salamat ng imong balang espiritu mamuhat sa among matag sa kasing-kasing samtang kami magapadayon. So thank you kayo, Lord. Ikaw mong ginaimbitahan na mamuhat sa mong taliwala, Ginoo. Even katong mananaw ani nga video, Lord God. I pray nga sila usab makabati sa imong balang espiritu, Ginoo. Makabati sila sa presensya sa imong balang espiritu, Ginoo. Thank you kayo, Lord. Let your word kanang be that word, Ginoo, nga mahimong active sa ilang kinabuhi, Lord. Mag-minister sa ilang kasing-kasing, oh God. Kung maga-transform, Lord, silang kasing-kasing, maga-renew silang hunahuna, Ginoo. Dalaygon ikaw, Dios, sa walay katapusan, kining tanan among gisalig, di lamang kanimo, pinagisangalan ni Jesus. Panalangin niyo sa bakong tingog, Lord, tabangi ko, Ginoo, nga dili magkatol akong tilaaw karon nga magbasa sa imong pulong. Inay-pray nga mahuman na mga pagbasa, Ginoo, nga hanay ug hapsayang tanan. Thank you kayo, Lord. Dalaygon ikaw. In Jesus' name. Amen. Okay, amen. So, praise God, no? Atong ipadayon na nata sa chapter 18. So, atong sugdan. Verse 1. Okay. Ang ugangan ni Moises nga si Jethro, ang pari sa Midian, nakabalita sa tanan nga nabuhat sa Dios alang kang Moises og sa mga Israelita o giunsa sila pagdala sa Ginoo gawas sa Ehipto. No? Kani nga panghitabo katingalahan pa kay ni sa ilahang nga time kay even si Jethro wala pa siya ka experience anak. So sa dihang nabalataan niya ang gibuhat sa Ginoo, no? Nga paghimo sa pagpalatas nila aron makagawas sila sa Ehipto. So okay, sa verse 2 ingon, busa miadto siya kang Moises dala ang asawa ni Moises nga si Sipora nga gibilin ni Moises kaniya, no? Gidala usab ni Jethro ang duha ka anak ni Sipora nga si Gersom og si Eliezer. Si Moises mingon, langyaw ako, busa ginganlan niya Gersom, ang usa niya ka anak nga lalaki. Mingon usab siya, ang Dios sa akong katigulangan mao ang akong katabang og nagluwas kanako. Amen. Okay. Gikan sa espada sa hari sa Ehipto. Busa ginganlan niya Eliezer, ang usa niya ka anak. Okay. Si Jethro miabot uban sa asawa ug sa mga anak ni Moises didto sa kamingawan sa balaang bukid diin magkampo si Moises. Gipasuguan niya si Moises nga mangabot sila. Misugat si Moises kaniya og miyukbo sa iyang atubangan og mihalok kaniya. Nagpangumostahay sila og unya nanulod sa tulda ni Moises. Gisuginlan niya si Moises sa tanan nga gibuhat
sa Dios ngadto sa hari sa Ehipto. Gisuginlan siya ni Moises sa tanan nga gibuhat sa Dios ngadto sa hari sa Ehipto ug sa mga Ehiptohanon tungod og alang sa mga Israelita. Gisugilo na sab ni Moises kang Jethro ang mga kalisdanan nga ilang hiagian o giunsa sila pagluwas sa Ginoo. Nalipay pag-ayo si Jethro tungod sa tanang kaayo sa Ginoo sa pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon. Amen. Mingon siya, dalaygon ang Ginoo nga nagluwas kaninyo gikan sa mga Ehiptohanon o gikan sa hari sa Ehipto. Karon nasayod ako nga ang Ginoo mas gamhanan kaysa tanang Dios, kay gihimo niya kini sa dihang gidaog-daog sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita. Unya si Jethro nagkuhag halad nga sunugon og ubang mga halad alang sa Dios. Si Aaron ug ang tanang mga kadagkuan sa Israel mikuyog kaniya aron makigsalo sa pagkaon sa halad agig pagsimba sa Dios. Okay. Pagkasunod adlaw naghusay si Moises sa mga tawo nga nagkabingkil og milungtad kini gikan sa buntag hangtod sa gabi. Sa pagkakita ni Jethro sa kadako sa buluhaton ni Moises, nangutana siya, unsa man kining imong gibuhat alang sa katawhan? Nganong ikaw ramay naglingkod dinhi aron paghusay sa tanang mga tawo nga nagtindog sa imong atubangan gikan sa buntag hangtod sa gabi? Si Moises mitubag, kinahanglan himuon ko kini kay ang mga tawo muariman kanako aron pagpakisayod sa buot ipabuhat sa Dios kanila. Kung may kasungian ang duha ka tawo, muanhi sila kanako ug ako'y maghukom kinsay kanila ay husto ug sultihan ko sila sa mga sugo ug mga balaod sa Dios. Okay. Unya si Jethro miingon kaniya, dili husto ang imong gibuhat. Maugtas ka ug ang mga tawo kay bug-at ra kini kaayo alang kanimo. Paminaw kay tambagan ko ikaw ug ubanan ka unta sa Dios. Ikaw ang magrepresentar sa katawhan ngadto sa Dios ug dad-ang ngadto kaniya ang ilang mga kasungian. Kinahanglan imo silang tudluan sa tanang mga balaod ug ipasabot kanila kung unsaon nila pagkinabuhi ug unsay angay nilang buhaton. Apan pagpilig mga tawo nga may katakos kanang may kahadlok sa Dios, kasaligan ug dili kasubornuhan. Unya himo silang mga pangulo sa mga tag 1,000, tag 100, tag 50 ug tag 10 ka mga tawo. Mag-alagad sila ingon nga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Isangat nila kanimo ang lisod nga mga problema apan sila ray maghusay sa mga gagmay mga bingkil-bingkil. Niining paagiha himong sayon ang imong mga buluhaton kay makatabang man sila kanimo, no? Amen, no? Tagaan siya strategy nga grupo, no? Na mag-lead sa mga tao para dili bugat kang Moises. Okay, 23. Kung buhaton mo kini sumala sa gisugo sa Dios, dili ka maugtas og kining tanang katawhan mapauli sa ila nga mahusay na ang ilang mga kasungian. Okay, 24. Gituman ni Moises ang tambag ni Jethro. Nagpili siyang mga tao nga may katakos o gitudlo niya sila nga pangulo sa katawhan sa 1,000, sa 100, sa 50 o sa 10 katawo. Nag-alagad sila ingon nga mga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Gisangat nila kang Moises ang lisod nga mga problema apan sila ray naghusay sa mga bingkil-bingkil. Amen. Unya si Jethro na malit kang Moises og mipauli sa iyang nasod. Okay, mo to ang chapter 18.
So ipadayon nato ang chapter 19, no? Okay, mao kini ang time na ang mga Israelita dito sa bukid sa Sinai, no? Nana sila sa Sinai. Okay, sa verse 1, chapter 19. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan, sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa disyerto sa Sinai. Ibiya sila sa Refidim, og miabot sa disyerto sa Sinai, ug nagkampo sila tubangan sa bukid. Si Moises mitungas sa bukid aron pakikita sa Dios. Diba, remember kaning Sinai dito, mo ni nga bukid, mo ni nga bukid nga nakakita si Moises og katong burning bush, katong kalayong nga nagsiga ang tanom pero wala na nasunog, no? Okay, so gitawag siya sa Ginoo dito sa bukid og giingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ug kon giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako sama sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako, no? Kon magmasinugtanon kamo kanako ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan, no? So kung mahimo silang obedient sa Ginoo, mahimo silang pinili nga mga katawhan sa Ginoo. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Busa milugsong si Moises o gitigom niya ang mga pangulo o gisuginlan niya sila sa mga gisugo sa Ginoo kaniya. Unya ang katawhan nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga gisugo sa Ginoo o gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tao. Ang Ginoo miingon kang Moises, muanha ako kanimo pinaagi sa bagang panganod aron makadungog ang mga tao kanako nga makigsulti kanimo og mutuo sila kanimo kanunay. O gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tao. Ang Ginoo miingon kang Moises, adtua ang mga tao ug ingna sila nga hinluan nila ang ilang kaugalingon karon ug ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang ilang biste. Kailangan sila limpyo matubang sa Ginoo, no? Okay, verse 11. Og mangandam sila alang sa ikatulong adlaw ni anang adlaw, ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita sa tanang mga tao. Butangig utlanan libot sa bukid og sultihi ang mga tao nga dili sila patungason sa bukid o pahikapon sa tiilan niini. Patyon ang mohikap niini. Batuon siya o panaon og wala gayoy mahikapon kaniya. Pahikapon kaniya. Tao man siya o mananapat yun gayud sila. Inig patingog sa trompeta, patungasa sa bukid ang mga tao. Okay, 14. Busa milugsong si Moises sa bukid o gipaandam niya ang mga tao aron sa pagsimba. Gilabhan nila ang ilang mga bisti. Si Moises ningon kanila, pangandam kamo alang sa ikatulong adlaw, ayaw una kamo pagpakighilawas. Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog og nagkilat. May bagang panganod sa bukid og nadungog ang makusog nga lanog sa trompeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tao dito sa kampo. Gidala ni Moises ang mga tao gawa sa kampo aron pagsugat sa Ginoo ug mitindog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibok bukid sa Sinai naputos sa aso, kayang Ginoo mikunsad man niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug naglinog dito sa tibuok bukid. Og sa nag-anam kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises og mitubag siya sa Dios.
Diha sa dalugdog nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadto niya si Moises sa tumoy sa bukid og mitunga si Moises. Ang Ginoo mingon kang Moises, lugsong og pasidan-i ang mga tawo sa dili paglatas sa utlanan aron pagtan-aw kanako, kay kon himuon nila kini, mga matay ang kadaghanan kanila. Bisan gani ang mga pari nga moduol kanako, kinahanglan maghinlo sa ilang kaugalingon, kay kun dili silutan ko usab sila. Even ang mga pari, no, walay favoritism. Si Moises ra gyud ang gipatawag sa Dios. Ang uban kinahanglan gid sila nga maghinlo sa ilang kaugalingon kung moduol sila sa Ginoo. Kay mamatay sila kung di sila mo tumad sa mandok. No, 23. Si Moises mingon sa Ginoo, dili mo tungas ang mga tao kay imo man kaming gipasidan-an nga butangag utlanan ang bukid ug isipon kini nga balaan. Mingon kaniya ang Ginoo, lugsong og patungas sa uban kanimo si Aaron. Apan ayaw palab nga ang mga pari ug ang katawhan aron dili ko sila silutan. Busa milogsing si Moises ngadto sa katawhan og gisultihan niya sila sa giingon sa Ginoo. Praise God. Sumurag na apatay time, no, para makabasa sa ikatulong nga chapter. Tanaw na to kung okay ba. O I think pwede pa, no? Okay, so naanata sa chapter 20 igsoon. Salamat kayo nga hangtod karon na agihapon ka. Ug padayon ta sa chapter 20. Mao ni kini ang time nga muhatag ang Ginoo sa napulo ka sugo, no? Sa Exodus chapter 20. Okay, so niingon diri, ang Dios misulti ug mao kini ang iyang giingon. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios og abubhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa nilibo or hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Verse 7, ayaw pasipad-i paggamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Dios. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Verse 8, hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay og ilha kini nga balaan. Verse 9, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan o mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Okay, verse 11, sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaan ini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay ug gibalaan kini. Amen. Verse 12, tahura ang inyong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Okay, 13, ayaw kamo pagpatay. 14, ayaw kamo pagpanapaw. Verse 15, ayaw kamo pangawat. 16, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Okay, 17, verse 17, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao o sa iyang asawa o sa iyang mga ulipon o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno o sa bisan unsa nga iyaha, no? Okay. So verse 18. Sa dihang nadungog sa mga tao ang dalugdog ug ang lanog sa trompeta ug nakita nila ang kilat ug ang nag-aso
nga bukid. Nangurog sila sa kahadlok og nagpaantaw sa layo. Mingon sila kang Moises, sulti kanamo og mamati kami. Apan ayaw pasultiha ang Dios kanamo aron dili kami mga matay. Verse 20, si Moises mingon sa katawhan, ayaw kamo kalisang kay mianhi ang Dios aron pagsulay kaninyo og aron magpadayon kamo sa pagbaton og kahadlok kaniya aron dili kamo magpakasala. Amen. Verse 21, apan ang katawhan nagpaantaw lang gihapon sa layo og si Moises lamang ang miduol sa dagtom nga panganod diin didto ang Dios. Kay 22, ang Ginoo mingon kang Moises, ingna mga Israelita, nahibaluan ninyo nga ako nakigsulti kaninyo gikan sa langit. 23, ayaw kamo pagbuhat og mga Dios nga plata o bulawan aron inyong simbahon uban kanako. Paghimo kamog halaran nga yuta og anha ihalad ang inyong halad, sunugon og ang inyong halad sa pagkigdait. Ang inyong mga karnero o mga baka, simbaha ako sa dapit nga itudlo ko kaninyo, og muanha ako kaninyo, og panalanginan ko kamo. Kung maghimo kamog halaran nga bato, alang kanako, ayaw gamita ang mga bato nga gisapsapan kay kon kadapatan kinig silsil, gihimo ninyo kini nga dili na angay kanako. Verse 26, ayaw kamo pagtukod og halaran alang kanako nga may mga hagdanan. Kung buhaton ninyo kini, makita ang inyong pagkahubo, inigsaka ninyo niini. Hallelujah, amen. Makato ang chapter 20. O kung ato ang mabalikan, kapila gibalik sa Ginoo no, sa 10 commandments na ana dito nga ayaw kamo paghimo og laing Dios, di ba? Sa verse 4, no? Verse 4 sa Exodus chapter 20, ningon siya, ayaw kamo pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naay lalom sa yuta. No? Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini, kaya ko ang Ginoo nga inyong Dios og abobuhan ako. Og giusab niya diri sa verse 23 sa same chapter, ningon siya, ayaw kamo pagbuhat og mga Dios nga plata o bulawan aron inyong simbahon uban kanako. No? So kana igsuon klaro kaayo, no? O kung ikaw karon na igsuon nakadungog ani nga pulong, no? Maayo siguro nga imong ablihan ang imong Biblia, no? Labi na og kanang nakay pagduda. Ablihi imong Biblia sa Exodus chapter 20. I know nga ang Ginoo makigistorya sa imuha sa pinasahi gayon nga pamaagi. So I hope na ikaw na panalanginan karon igsoon. Salamat sa imong pagpadayon mga pagsubaybay ani nga pagbasa nato sa Biblia, ang pulong sa Dios mga atong kalanon sa matag adlaw. So salamat kayo igsoon, dalay ko ng Dios ang Ginoo magapanalangin kanimo uban imong tibok panimalay hangtod sa kahangturan. Hangtod sa sunod nga higayon igsoon, kita-kits na usab. Thank you.